Happy birthday, happy birthday to you. Oh. Sige na. Lola, eh, huyok pa na. Sige, dara, kakapicturean, takatubang ka diyo. Uy, dara ka mo, tana. Nay! Sige pa, butang daw. O, duwa ka mo ni Chetita. Tatlo ka mo. Laway ng tatlo. Iba lang kami. Si Choyosi din. Aras tiyay na lang. Kung kami Choyosi din. lang tatlo. Dali, ana. Chayop din na sila Chay. Lain din na. Marami Harap pa utod nila nga gwapo. Dali dito. Hindi nyo pagtamo ni ang kuan cake. Dari ka mo. Dara ko na. Banday na mo ni Rosie. Banday ng kuring si Rosie na lang. Ang kuring. Oh, sige na. Sige na. Ikaw na yun. Ikaw sabi ka wala mo ka. Sim. Dua kami ah. Sige. Wala nagkasanto.